3, 2, 1. Gamit to joke lang ha. Wow, makiright on ka lang. Wow, nanyaman ti bagamit kinya mamusaksakit ang tinakam. Wow. Tanggapon ka isod nagpaiso. Wow. Kaya, Ay. ang pagsasabi ng katotohanan, Wow. ang siyang magpapalaya sa'yo. Wow. Pangit ka, malaya ka na. At kuya, shock ni Auntie Suleng. Shakmat ni antikal na ingin. Apay tantikal. Anti nga kaukukal. Ayan, si monitor mi man ako pa kastuyo na may mangag. Wow. Ayan, kuya. Ada asawam, awan, gunggunam. Anyanagan mo? Alberto. Alberto. Ay, kung ano ninja turtle. Ni Manong Alberto. Anya ti trabaho na? Farmers. Ay, aduda, farmers. Adu kayo ah. May samiso nga farmer. Ayan, ta. Hangka nga, sangsango ti kasjay, isungom, kinangkamamapan isungo dito. Matubog mo dato. Matubog mo dito. Makibaan kasungom, gatilan. Nakita mo din agkabibaw, kasubog mo. Tiyatangan dames. Dato yaw. Sang bay tangarugyanan, kablaawa man apo dagiti kabagis ko siyasi ti kabiling chapter ayan agbiag siyasi kabiling chapter. Salamat din po sa ay kabiling ba? Wow. Kabiling. Okay, thank you. At a tissue yaw. Apaya. Punasan tayo taglingling Apaya na marmar. Kasi ka timang punas. Ang tissue di dati bado ko. Tissue tayo kasi ang punas ka kuya tani kas narwarang ka. Pagpadigkas game na. Tata kuya. Ang kustaw na pa yung ubeng. Ito, nakaling-kalingling di. Apaya. Game! Sige. Kasi ni Taramidin tayo nanagan na Alberto. Kuya Alberto, ang kansyon kami ng tisuling ti may isa nga Ilocano song. Wow. Tapos nung niya tiniggaman na taparti ti bagbagim isumot ti ganam kanya. Wow. Lukas pangarigan kinulding na taulong, kulding ang mukha ti ulog. Kasi manipot ulo, nagpapababa. Dakal pa side. Apaw, kasla pagingat. Nagtugpit. Kasi manipot ulo, nagpapababa. Managpatigo. Kaya nga karuba nato yung managpatigo. Wah! Ay, pero naman katawa ng kasayis kayo wala. Nag-imar di height yaw. 6 putal. Alay. Abaw, sino ti mga yat ti gumatang ti baywan ti kwan nga figure eh. Dato yan. Kuya Alberto, kansunan mi dato yan, agsala tayo. Igamam di iman ni Suling. Igalamot di iman ang tikol ini. Nagbabasi, nagkakasama ang tatod. Nag-imar bagit ti ramen mo. Hinya data kaslang tatag. Dati kasla buyon-buyon. Alay, sige, maestro, pasok! Napanaglag ba siya? Hindi bakla. Napanaglag ba siya? Hindi bakla. Napanaglag ba siya? Kuna na ay Alberto, dumarag ka dito'y Alberto, taag tugaw ka. Tugaw. Tugaw dyan. Bumulog kami man ti tugaw. Ajay lang nun ni Buludo mi man data tugaw antay. Nay nabagarabi antay. Ang kagdumdumog may isok ta barukong mo. Agsisay. Thank you auntie ti tugaw Tugaw ka. Ayan. Basta. Kung konti, dato iti balay da ingin. Yan. Dato iti kwada. Dato iti... Kaya kataukol mo ako yung Nakagalot. Dato yan. Uncle Alberto. Hello, doon sa mga pulis. Mag-curfew tayo. Iniga makulo. Naka-signal. Iniga makulo. Ay mababay na. Iniga makulo. Ay Agore kasuling. Tikula di kansyon, inigamak ulo, kunanahan na ka imamag. Apay tayo mamagbaw. Amot ingkas jay na Apay tayo mamagbaw. Ambag ka na. Kunano ka lagarudan, pulpod ka pa Inigamak ulo, muna na. Ay, nagpigsa. May tayo mutom na naninginaw. Data nga kinabati mo, kunak tumot, kulangang ka.
Dati yun. Inigamang ulo muna na. Ay ada yung kapayayan. Inigamang ulo. Ay baba. Pwede kakikita nga ba nakit sa gulnaw? Oo, naku nakita. At ang problema. Amo saksak na. Kan na mo ipungaw. Kita karkarito mo katawan na kapailaon. Bagtek. Inya di babati ulo ni Alberto. Labiyag ka pa ay. Inya di babati ulo. Abaga. Ina, 39 anyos kan at sasanga ta urmog mo, di ka pa amo party bagpagin. Dati ang mugi. Hindi ka mugeng. Go. Una ano nga ngul-ngul. Inigamak muli. Ay muging gaya mo. Ay mababay na. Inigamak muli. Hoy, agore ka. Mababay na. Kaya, Apanak tinipla. inigamak muli ko na na. Ay yung kapayayan na. Inigamak muli. Ay mababay na. Law-law amin naguguyog kinyamon ka naranggas ka. Inya di ba pati mugeng na Alberto? Agong. May matagong mo, natundiris mo. Nagimarte agong nani nagkyot kas la sipit tiluro. Apay Alberto, madi ka pa'y nakasawa. At damat girlfriend mo. Ay, ada na ilawaan si kayaw. At ang girlfriend mo, amo na nga girlfriend mo isuna. Ay na nagsarangsan mo takatawa mo. Ay nakasira ka daw. Nang aliyata yaw. Awang ka no. Ay brown out. Check, ayan, mabali. Dato yun. Utuloy ko di damak ko tatay. Taga ano di girlfriend mo, tagatay. Tagatay. Awan ito, yung mo kadwa. Ito'y tata. Ayan na to. Ayan na to yung girlfriend mo. Ayan na to Ayan na yung girlfriend ni Kuya Alberto. Ibabayin na ka. Ay, ata ni Bakit! Ay, datang. Ay, kung. Ay, dahito. Uy, kapintas mo ni girlfriend mo. Ay, tinak mo. Ala, siguro dati ti girlfriend mo ni madam. Ay, ayan. Pintas mo. Kasano ngay tatanong ko, ag-asawa kayo kas pangariga. Wow. Kat ag-making love kayo. Kasano nagarami kayo uping dang ka makatunaw. Kasano ngay nga tumakba dato. Panasa ma. Hindi pag-barukong lang. Ang ka makatukaw. Nudog style mo ti pamayan nyo. Di ka kaasi ka mo mangyap-abaw. Ang kadumano. Di pamayan madam. No, karami kayo dito nakyo kas lagi palpalok ti tubo. Kasyan. Kasyan, wal-iwal yan. Dato yan. Hindi tayo agong. Agong. Inigamak agong. Aguri ka man suleng. Apa ya? Nagangsag. Mismo ka tatay. Napang ka nagpawi-uy nga. Hamman ka no. Mismo. Astoy po na santa. Tani punos mo. Bababahin Ang sud mo tatadakulap mo. Ayusin. Basta. Mabalinan. Amo na. Amo tumulay. Amo na. Naansay ka Nang next week kung kin Miss Buak mo. Agaw. Inigamak agong. Agong nga kadugtugong. Inigamak agong. Agong nga kadugtugong. Hoy, pagkamsal na mo Inigamak agong. Muna na. Ay adayo ka pa yayayatan. Inigamak agong. Agong nga kadugtugong. Anya, di ba pati agong? Bibig. Kaya nga mabalin, alang ang kawalon dating iwat ka. Tita ni. Timid. Timid. Bulutog na mo ng t-shirt. Kaya, nabasa ka timid mo. Sige, tita na timid. Inigamak timid, ay mababay na. Inigamak timid, ay mababay na. Inigamak
Inigamak tengit ay mababay lang. Inigamak tengit. Hay! Hay! Pagaya iyo mo. Ingariyan naman sikaw. Kasi natin makaungot, hindi unanaw. Kasi di makaungot ng siso. Kasi nagkurigor nga yung paypayag pag. Ito tayo nga. Maminsan pa'y kita ipalapal ka di pispan. Inigamak tengit muna lang. Ay atayo ka pa, ay atong. Inigamak tengit ay mababay lang. Ayaw. Anya, di ba bati tengit? Baga. Abaga. Dito na dito dito. Dito yung Baro ko. Tumagar ka. Barukong kano. Hay! Hey, Panginoon! Nadanon lang dati pagbibiyag ti ubeng. Albert daw, agpili ka. Inya kaya mo, petroleum jelly wino tire black. Agpili ka kano? Petroleum minotar black. Tire black. Tire black. Aga motor na dato. Tata dato. Ajay lang itig ka ma'am amoy gigaman datoy, tadatoy. Jelas nga nakaigamit toy, natayan. Tapos, gilas nga nangigom dito, Imangit. nakumatos. Kumatos. Tapos, gilas nga nangigom dito yung aduwa, nangabak tiwiting. Wow. Eh, sa tata, isuna lang tig ka ma'am. Amin nga, ramidag tabarukong mau, isumat na ramidam kinihingin. Ne, guri ka, tanawa mo, tanong ang kalugi. Kitaon, kitaon. Oh, nakulay di bungay na. Nag-iisip, siyempre na uberios. Ang kamong kalugi dito ito, upa nga guyot na. Dato yan. Inigamak parukong. Uy. Ipauyas mo. Ipauyas mo, mula Anak dito. kabimbitin na, nasakit tipos aw. Inigamak barukong ay mababay na. Inigamak barukong. Apay kasta dinaramit ko. Inkayang ko jay ramay ko. Hay! Pinanaramidam! Manaktak ka mo, mapanaw. Pwede, tinanaramidam magkamit mo. Kasi ano ang problema anak? Inkayang ko jay mak nagbasibagay may iba na. Kasta ka wala di bumungay mo na ba? Ulitan! Niramas ko among tagpuspus tinyaw. Nasdyan. Medyo ipaypayat mo. Ulitan. Inigamak barukong kuna na. Ipapaot mo. Inigamak barukong kuna na. Ay adayo ka pa ay ayatan. Inigamak barukong ay mababay na. Kapal. Inigamak barukong ay mababay na. Ano na? Inaprusak barukong ay mababay na. Inulungkot barukong kuna na. Ay adayo ka pa ay ayatan. Inungwak pa. Ungo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh! Limitan! Naulaw! Munggo lang taot-tot sa ka. Naulaw ah. Wala. Nabisagbot na. Ingat, di ba bati baro? Ayos ka lang. Wow. Danaw, may kayo man danaw. Danaw. Danong manapaw. Yang purpurog. Hoy, malamaw! Nawandag purpurok apo di taring danom. Ingat, di ba? Kayo mo danaw? Ika naman danaw. Kani, baka danaw mga basol kami dito. Ang umanay dato timital nga lungon. Akalaw-kalaw. Kalaw, ordinary la dato. Alay, kumulo ka tamang kuminang kabiit, ano kwa kami makabakbaso. Glock, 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 glock. Okay na? O, sige, matingin na minong kamot. Kahit agsamal. Inya, di ba ba? Di ba rukong? Puso. Datoy pagsalsalat. Sa bagay hingin, pasig kami, mapag na daw si puso. Atoy, ba, barukong datoy, natawag mo dito. Di pagsalsalat ang tilingot. Nga datoy? Rusok. Inya ti Tagalog ti rusok. Ano mo? Inya ti Tagalog ti rusok apo. Sikmura. Ayan, very good. Inya ti English ti sikmura. Gusto mo? Istumak haan.
empty stomach dyan. At di magpakano si diaphragm? Diaphragm haan mat. Nya nga eh. Daytoy rusok ti Tagalog na, sikmura ti English na, in the sun. Abay, dahil saan? In the Father, in the Son, in the Holy Spirit. So, ti English ti rusok, in the sun. Di ba naman? Nakaalala ingin dito yung indasan. Ay, gusto ko gusto no manasakit ti rusok mo, baga malaki ni bakit mo. Bakit? Aprusan man ti ipikasin oil, dato indasan ko. Hindi ti English ti rusaw? Indasan. Very good. Isura mo baka di module mo. Dito yung indasan. Inigamang indasan ay mababainan. Inigamang indasan ay mababainan. Inigamang indasan kunanan ay adayong kapayayayatan. Inigamang indasan ay mababainan. Kaya, inya ti babati inya tatawag to? Rusaw. Pusog. Kita aman ta pusog mo. Dami na biit. Na! Naman mga alat ni marunggay, tay tukol ko, aguggo, nubigan. Kadagdaga! Ang hindi ka nalilinis pusig mo ba? Naina! Dumawat naman apo ti irik, dita irik. Abay ha? Itukol ko dita, mapalabas makadomingo, bunubun datan. Ako rin kahingin. At na nakita kasi pusog na. Inya de jay. Nagaduruot-ruot na. Kita ma? Nagaduruot na. Ay, dato'y buok-buok na dato. Wow. Dato'y buok na dayto'y titawag na dayto'y apo ket karog. Karog. Apay ta karog. Karugtok ng bulbol. Pasoy na ba tadayo-tayo mo? Dito yung kuya. Napadasa mo, agkutikaw. Agsukain. Hindi ka pa yung nagkutikaw? Na, ang kagsuksukay. Nasaan mo, talo di nga mabangles ni baka umaw. Madi gamin, inapoy tupay nung imaam kwa, mabangles, tatagod fresh na karne. Madi kagsuksukay. Ayan natin isang katidugan nga ramay mo. Animal ka, kagpapatat naman, nagbabatit, kas na buyon-buyon. Katidugan nga ramay mo. Atoy. Sige, datati katituganan. Wow. Sukataw. Awan abaktit. Nasakit ti pangal di tao. Abay ha. Nakikita, isubong dati nasakit nga talaga. Abay ha. Ang kupit ti pingping. Ano yan? Kuya, atas ang katidugan nga ramay mo, iso pagkutikot mo di pusog ni Ingay. May pada kayo matakarog na maggayam. Imasin kagkutikot Ayosan. Inigamak pusog ay mababainan. Inigamak pusog ay mababainan. Inigamak pusog kunanan ay adayong kapayayayatan. Inigamak pusog ay mababainan. Inya, di babati pusog. Datoy. Datakan. Pusong. Agore ka. Pusong. Ay so! May sadangan lang. Madanong ko datoy patultulan. Ay na, bagas mo si kanina. Tukol mo. Apay nga lang namin sa sigbabo mo tao. Sigbabo? Apay aso ka. Makaigama man langin apo, titugi, iti kamiling. Wow, kasi kadakal. Haan. Namay. Kasjay karugit. Kadagdaga. At siya tapos. Amo nga putol. Ako nga patultulan, igama lang. Igama puso ay agalo-along. Agare kasi pusong na. Sikot. Kanya barukong na, sikot ko na. Igama puso ay mababainan. Igama puso ay adayong kapayayayatan. Amo na, makais-ispuan. Inigamak puso ay mababainan. Ayan. Nag-cute nga talaga dati ni Aquan ni Nag-imar nga ibala palsi Inya ti baba iti pusong ni Manong Alberto. Data. Inya tawag mo dita. Ajay. Ako nga pag-intirisan da ita, magkastak baka dakkel pa. Kira jay ti nagpautan ti selang niya data lasag na data. Rabong.
Ayaw nga rabong ti panagkunak dita suling. Inya. Sikot-sikot. Apay na sikot-sikot. Dahil may agsanga nga nga kasi ti kawayan. Correct ka. Apaya. Kas pangari-garingay. Ni Kuya Alberto. Iyarig mo isunat ti rabong. Inya nga rabong tayo. Kasi syempre niya babatit kiling. Dwarf. Datayan. Kuya, ano makialaman? Si kayo nga nung watagin no na. Dapat unaan nga maka-out. Ano din na maka-out tabagin. Ha? Lalay nga. Pangbato na ka. Lalay nga ma. Ako daw. Ako ka. Nay, kapit kasi nga. Ano ulit naman? Palalit. Hindi, no? Okay, ubeng. Alay, sige. Ini ka man. Maestro, walang background to, ah. Ini ka man. Backgroundan mo, walang ganun-ganun. Ini ka man. Rabu. Agoray ka suling. Apa yan? Isuna, makasya na magawat na siya. Hindi mo magawat, kapilitan, agruko ba? Sakpay ka tagad-jason, ano ba? Tugaw ka na talag, tugaw kayo, tugaw. Tugaw, lumisak kayo. Wow, nagwa. Ay, kasta. Tugaw ka ba't abes? Kasta. Tanong pantay. Dito ka, abay. Ikayang ni Basay. Kayang mo mo kupiton. Wow, kas na si Kapay lugi ah. Kayang mo. Ano ito yun? Hinig ka man. Layak mo ba ah? Hinig ka man tenga. Ay di makatanga. Hinig ka man tenga. Ay di makatanga. Hinig ka man tenga. Kuna na ay iwan ko na may kadwa. Hinig ka man tenga. Ay di makatanga. Kita na pasa. Kita ta. Hinig ka man tenga. Ay di makatanga. Matayakan na upon. Kanya na namin diyan. Panay mo ukol ginapok ko. Awan na ka to daw. Ay na, apo kitireng at ati sos yun dita sos. Apa ya? Kas nakikiam. Nakikiam abong sa magbiro kak ti sos. So, si Kangay, ada na rin ang. Dakkel basay. Awa. Kung nakaipit. Nakagalog. Among gamin da ito, may sa ti ukol ko. Apay damay may sa ungol mo. Yung paupira kidigitay lang. Wow, sige damdaman to yung istorya na datan. Tatan. Kuya, ating nga narami tatama. Buyam to dyan YouTube channel natin. Sulay! Ay ka man pa ijay. Ayan. Malay mo, may isa ka nga trending mat. Ijay Uy, YouTube kuya ka. na. Thank you, kuya. Ayan. Bakang tukot madamdama. Ada makakurso na. Ada kinyam. Nga followers, minufans ti Sulindaos ban. Kat gani. Dandani ti simpuron. Baka big ikanda ka mat. Iti basit nga gunggulam. Nga buyaan tagitay. Ta ada di abroad. Nga mang kiskis. Sabay saka nga ng kisay mat. Iti kuwada ti boring da. Kasi di abroad. Iso nga. Aghay ka pa'y maminsan di YouTube video tayo kuya. Ayan. Ayan, kuya, ayan. Sakbay ti amin. Nagpasalamat kami kinyan. Tamay sa nga ng paragsak. Kanya, tata dito Berjan. Ayan. Palakpakan tayo man ni Kuya Alberto. Ayan. Ayan, kuya. Dati basit nga itagmikin niya nga pagmerienda. Ayan, awang paimat. Ayan, dangay dagayayan. Ayan, may saka nga nagparagsak. Anusan ginted may pagmeriendam lang. Malay mo na yun ang tumadamdaman ni Sir Anthony Renzo. Ayan. Ayan, itulot na karo doon isuhan. Kuya, tatay sinundo na kayo dyan. Tatay, itulot na kamot lang. Kunting katahimikan lang po. Pamadayaw kini Kuya Alberto, tay tulot men. Dagiti mangayag na makipagtulot. Ijay kailangan likod. Ayan, nagiyang aras kayo na po ti Dandanong. Kuya Renzo, Kuya Alberto. Ngay dati kay kaya mo nga pabanglaw, in pabalon min ang. At iti
At medyas mo, kinulos mo, kay pabalon mi tanong di kaglamin. Kung kinargaan mi mati, bariya tatabulsang tayo maglapabasahin nga dumanon kini San Pedro. Ingat ka ha. Kung sapay la kumakuya, narasaya at tipakay karyam. Makapakita kami ng bubutong kami. Wow, makagpaparin na. Sige kuya, iti pangikwanta, tayo iti pagbintakan ti Apo ini. Ito. Kaya dito yan. Ubeng, lisyan nyo tadakos nga may sagit. Hindi kita. Wala, on time. Gimanok, gudgudun nyo. Pintas ti panakaidulin mo nakarit karpit ka pa eh. Inahati mo ni Queen Elizabeth. Ay, tulog mo. Kapagtok ka, animal ka. Maburais ka bangkay. Hindi kita malilimutan. Ay, manong, ay na. Ay, untog, nga di ka nalasakan. Alberto nga. Diday tang isa mo yung dapuna. Abay, kremay! Uwe, tatlo hanggang mo lang ako matayo. Ayan, thank you so much, Kuya Itzo, for being in sports. Alright, ayan, natapos na na po. Kapal pa si Percent miniingin. Ang kayo pa po gawang awit, nagkakadwa tayo paging gana 9 o'clock. Ayan, sana napasaya namin po kayo. Dagiti nag-enjoy apo ang palakpakman. Ayan, maraming salamat Kayo po. pa'y nagaw awit apo. Gapo iti birthday ni Sir Renzo. Ti ipaay, iti bunggoy, ti suling dausban, kada kayo tatangarapi. Kasla halo-halo. Umununag umimimas. Lumabrabi, pumimpintas. Palakpakan tayo ng tinasulit. Basta, kiningay. Naimbag. Ngarapiin. Ayan.